naagyoy mga tao nga maayo kay mudala og istorya sa aran ka nga diin sa maong saad ikaw sad tuusad ka nya musalig pagyud. Nya dili lang kay salig ang imong buhaton tungod sa kanindot sa maong nga saad, halos imong kaugalingon imo na lang ihatag ngadto nila. Ang nakaproblema kay human nimo gihatag ang tanan, hinay-hinay nga mawala o kalimtan nila ang ilang saad nganha sa imuha. Ngayon abot sa panahon, makapangutana na ka o nganong iya maning gibuhat nganha sa imuha. Mao ni pinakasakit nga part sa usa ka tawo nga imong maagian sa imong kinabuhi. Kanang gihatag na nimo ang tanan, unya gibiyaan gihapon ka. Nganong nimo paman kong gihilaptan, imo pa jud kong gitilawan og isaaran.